Adlaw Martes mga buddy, pizza 28. Siyempre, before ta moadto sa tong trabaho mga buddy, dapat magbibi time sa ta kay Papas girl be ani. Bitaw sa kanimo niya akong pinalangga di ay sa wala pa nakibaw nga murag fixer nga akong anak kay wala ko sila pahibaw. Nge. Ila man sa jud nato kailangan nga ipahibaw mga buddy nga mao ni nahitabo sa tuang kinabuhi. No? Ngano di ay ka? Dapat gid ay nga pahibawon ka. Dili lang ka magtan-aw. Sa magka tanawan lang gyud na ang imuhang kaugalingong pamilya o imuhang kaugalingon kay wa jud ka katarong na. So right after sa tong pagabibit time mga balita kadong natangad to sa akong gitrabahoan mga balino sa Siargao. Oo, ikaw nakadtong kag Siargao. So kami taga-adlaw mga adtog Siargao, no? Mao na kung ikaw ganahan ka matog Siargao na ubanan ka. Then after sa 2 minutes kapag biyahe mga badi, so 2 minutes ra kay mulupad ba ni atong motor bisag bati ni. So dapat before ta mag-start sa to ang trabaho mga badi nga hindi ginato kalimtan ang mag-ambo. Ang nakanindot bagid diri mga badi no kay grabe ka Diyos nun gyud mga badi. No kung ikaw mismo animal ka sa una, kumusod ka sa Siargao's family mga badi. Grabe, paputol gyud na ang imong sungay mga badi. No kay maapil jud ka og kamaayo. Kung maayo ka sa una, mas maayo jud ka kung muapil ka sa Siargao nga family. Then dili ta moadto sa tabunok karon mga badi kay nahalantay. Grabe. Bless kay ko kay ni chat ra gyud ni sa kuha si ma'am, no? Wa mo kibaw sa Facebook ra gyud ni siya ni chat sa kuha. Then ang ato ang produkto de mga badi, bound to liloan, no? So mo deliver ra kita mga badi. So nakig-meet up ra ko sa Maxim kay medyo layo-layo gitong liloan, mao na nga nakig-meet up na lang ko para mas moduol-duol ang ako ang paghatod kay di man sad pwede mga badi kung moadto ko ato ang lugar pwede man gyud unta mga badi no nya naa magutay dinalian gyud nga trabaho mao na nga nidaliklet sa kog kadiyot nga ako ang i-meet up ang Maxim para siya nalay mohatod didto sa liloan. So salamat kaayo ma'am no kay nisalig jud ka sa ato ang gamay nga negosyo, no? Thank you jud kaayo kay ikaw mismo ni kasulti gyud nga grabe kanindot jud sa ato ang produkto. Mao na nga sa imuhang gisulti sa ako nga basin ako na ang himuon nimong supplier. So mao ni nag-abot na mi sa Maxim og siya na mismo nasad nga mo deliver ngadto sa may liloan. Then right after mga badi, then nahuman na ang among transaction mga badi, pauli na ko balik ngadto sa may planta kay magkuha na sa kog bag-o nga item para ibaligya ngadto sa tabunok. So grabe ang ato ang panikamot tong adlaw mga badi. So salamat kayo sa inyo ang pagsubaybay mga badi no. Dili kay nako tas-on ang akong video mga badi. Unya amping mo kanunay diha ha.